Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Moving on to Part 1, Background Information, go directly to line item number 10 and input the date of incorporation or organization. And now you're on to your Part 4 and enter the amounts on each of the line items. Click the highlighted part on item number 34 for ordinary allowable deductions. Issue sa masa! Issue sa masa! Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa masa, uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Davao, Mindanao, Timog Pilipinas, Timog Kalibutan, good morning. Welcome sa dinis itong panaguban-uban sa programang Issue sa Masa. Adlaw, may gala na kami Miyerkules. Pizza, Nuway Bida. Nga bulan sa Hulyo 2025. Kumusta mga suki na to sa kanyan? Ato mga suking tigpanumay. Dili sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Itagdo niyong orasan, doon na mga ikalay, 51 minutos. San kalabay human ang alasay sa buntag. Sa gihapon, labihan katugnaw ang kabuntagon. Tungod sa padayon na ito, may galang na sinatian nga Aphelon phenomenon. Ang pinakalayo na panahon, pinakalayo ta sa kining adlaw mga higa. Okay lang daw nang malayo na ta sa adlaw niya, tugnaw kaayo. Dili lang malayo sa ato ang mga Paris niya, tugnaw kaayo kay delikado. Tay kang bata ka. Sa ato ang mga ka-ISM, mga ka-issue sa masa, o mga nagsubay sa ato ang Facebook page, paki-like and share lang no sa ato ang kining programa. Aron nga mas managhanta, mas ma-inform ang ato ang mga peers and friends asa man sila gibutang sa Ginoo karon nga mga panahon. Alright, samtang sa to aga mga suki sa kahanginan diri sa 90.7 Love Radio. Salamat kaayo. Padayon ninyo nga pagsuporta, pagpaminaw dinhi sa atong programa, inyong programang Issue sa Masa.
Inyo ang alagad, bata-bata. Ayaw mo kalimot, June Bersamin. Pero dili ni mo dagan mga higala. Pero kumaabot nga barangay election. Alright, sama sa nandan, dagita may ka nagatagang pagtagad. Dagang tagtokbilon nga mga isgutanan karong buntag. Pipila sa to ang may galang hatagag pagtagad karong buntaga. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Malacanang nagpasalig nga tinud-on ang serbisyo sa katawang Pilipino sa nahibiling tulo ka tuig ni Pangulong Bongbong Marcos. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang Senador Bam Aquino o Kiko Pangilinan na posibleng mukuyog sab sa majority sa Senado. Senadora Risa Hontiveros posibleng mag-inusara na lang isip oposisyon. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Duha ka mga senior officer o usa ka unit sa PNP nakapirol kono kang atong ang matod ni alias Totoy. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang pagkoroyon nga hugtan ang pag-regulate sa online gaming. Apan miapila nga dili lang itotal ban. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang mga civil society na nawagan sa online nga kinahanglang imbestigahon ang pagkawala sa 108 ka mga sabongero sulod lamang sa duha ka tuig. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Chinese envoy gipatubag karon sa Department of Foreign Affairs labot sa ilang pagban ni kanhi Senador Francis Tolentino na di na makasulod sa nasod sa China. Isyu sa masa. Isyu sa masa. O mga naa sa likod sa pagwas sa writ of kalikasan labot sa Davao Samal Connector Bridge. Gusto karon pakasuhan ni Davao del Norte Board Member Al David. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Kada guban pa mga igala, may magalangkob sa tuwang panagkuyog. Ini sa programang Issue sa Masa. Akong subliyon adlaw nga Miyerkules sa Pizza 9 na nimbulan sa Hulyo 2025. Una ta mo ambak kadto sa mga hisgutanan, tugtisa ko ninyo nga ako ang timbayaon nga tuang nga sayo kaayo nga mga suki sa kanginan. Sila Alsonito Guevara, maayo nga buntag, naminaw sa 90.7 Love Radio. Joey Moderno Juarez, diya dapita sa may Katalunan Grande going to downtown. Nagmonitor si Noel Recentes, may buntag. Arnold Bugas, good morning. Si Ray Mangkaw, mayong buntag din na Kaumings. Onya si Alsonito Guevara, may buntag po din na Sir Porok 20. Kalinan ato agadakbayan sa Davao. Ayan, Onya diri mga higala sa ato ang ka-group chat na to, no? Sila Juvenal Burjos, Nits Mion Tanusay, si Ma'am Christine Ampolokyo, Stephen Rodriguez ug iyang asawa, naminaw niya si kinsa pa ba ni Ma'am Susan Gadyani. Good morning ninyong tanan niya. Thank you so much, O sa tanan mga nagsubay sa tuwang programa over 90.7 Love Radio. Salamat kayo. Og isipon na mo ni dakong utang kabubuton nganha kaninyo mga bahay. Alright, saway paglangay. Ambak tadayon mga higala sa mga hisgutanan. Gikumpirma na ni Vice President Inday Sara Duterte nga doon na abilin si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte kung maabtan gyud siya mga higala og malas sa iyahang kinabuhi og didto siya matigbak sa The Hague, the Netherlands. Matod sa Vice Presidente nga nagsulti na kaniya ang iyahang amahan nga kanhi Pangulo sa nasod
nga dili na siya iuli dinhi sa Pilipinas kung dito siya matigbak mga higala sa sulod sa prisuhan sa The Hague, the Netherlands. Matod pa sa Vice Presidente nga buot kuno sa iyahang amahan nga dito na siya ikrimit. Dito na lang daw siya ikrimit mga higala o dili na siya dalhon dinhi sa Pilipinas. Mahitabo na daghan na pong mga Pilipino, mga higala ang magsubo ani. Daghan na po mga Pilipino ang magsubo mga higala. Kay matod pa sa latest report, bukog og panit na lang si Tatay Digong, di na kay mukaon o niya hinay na kaayo mulakaw, maglisod na gani daw og tindog mga higala, no? Wa na po daw mo inom sa iyahang mga maintenance. Wa na mo inom sa iyahang maintenance. May pani si Abay Dani Hinlo. Okay, sige pag inom sa iyahang maintenance nga Handos Power Coffee. Labi na kudulag basketball. So, mao ni mga kaigsuunan ang latest nga di na lang daw siya magpadala diri balik sa Pilipinas mga kaigsuunan. Musugot kang mga Pilipino ana. Kung mahitabo na mga higala kani mga Pilipino hilig ra bagyo ni og last glance, no? Last glance mga kaigsuunan. Unya nakabaw man ta giunsa siya mga higala og unsa siya kapinangga sa mga Pilipino. Mao na nga ambot lang og dili ba ni mausab ning istoryahan. Alright. Samtang sa laing bahin ang Malacañang nagpasalig mga higala. Ilabi na ngadto sa mga kritisismo nga tinud-o na daw. Tinud-o na sa ato ang presidente ang serbisyo publiko sa nahibiling 3 ka tuig sa tuwa pa. Kadtong first 3 years niya mga higala, tiaw-tiaw ra di ay ito. Mura ra di ay ito o kanang praktikum. Sa mga sabungiro pa to, daw sparring session ra di ito. Dili pag yun di ay ito tari mga higala. Sparring session pa lang di ito. Sampi pa lang di ito. O sa mga sabungiro pa, sampi raman to katong first 3 years ni Pangulong Bongbong Marcos para sa Malacañang. Kay ningon man nga tinud-on na gyud niya. Unsa kahi iyang tinud-on? Now, namahayag siya mga higala nga muhatag og additional nga infra dito sa Gensan, katong dito mga higala sa Fishport. Onya pakusgan daw ang agriculture. Unsa kahi pakusgan ani mga higala? Makusgan baka ning agriculture na to, no? Ambot lang ang employment opportunity. How about ang mga crimes, especially involving drugs? Nga pertinang daghana rong adik. Katong ipangtukhang atong una nga naa sa listahan na malik na pod mga higala ang mga tugahok. Nagsige na pod og simhot sa utot sa demonyo karong panahon na. Namalik na sila. Kay ang ilahang rason, presidente gani di magpa-drug test. Onya karon kay kanang lain na mutulo ng sipon mga higala nga di niya mabantayan. Naku po. So, mauni ang pasalig sa Malacañang nga tinud-o na daw, no? Sana hibilin mga higalang 3 ka tuig. Now, unahon na to ang istorya nga tinud-on ang kini mga higalang serbisyo publiko. Infrastructure, no? Kay wa man gyud mga higalay konkrito. Nay konkrito kay infrastructure man, no? Nay konkrito. Ambot pasabot nato anang word nga konkrito. Kana bang makita visible or ingno nato nga nakumbinsi gyud ang mga Pilipino sa usa ka proyekto mga higala nga hinimo sa Marcos administration. Puro lang man initiated mga higala sa previous administration iyang gihuman.
kahuman magpa-picture dayon sila sa opening. Ultimo ang Dolomite sa Manila Bay, perti ng hugawa, wa makalimpyo ang Marcos administration. Ambot asang kwarta ni paingon. Nga mauna ta na nahimo maigalang favorite destination sa tuang magkaigsuunan dito sa kauluhan para sa ilahang mga higalang mga breaks, para sa ilahang pamilya, kay nindot kayo mga kaigsuunan nga talanawon, pero wala na maintain sa present administration. Wala konkretong proyekto. Moingon po kag kriminalidad sus Ginoo ko, perting daghana mga kaigsuunan. Naapay drugs nga namalik na ang mga tugahok dagko o simhot-simhot anang utot sa demonyo. Utot mas demonyo ang tawag nila anang aso sa shabu. Anang marijuana, utot sa demonyo. Namalik. Katong gipantukhang atong na, wala namalik na po. Unya ang mga drug lord, kampante na sila mga higala kay ang presidente, di man magpa-drug test. Wala na gitani. Employment opportunity. Unsabay opportunity mga higala sa employment karon. Nga wa may mga kumpanya nga bag-o nga nangabre mga higala alang sa employment opportunity. Tax opportunity. Kay makapangulit ta ka kay naay bag-ong negosyo ni sulod Pinas. Wala man gihapon mga higala. So wala luya ang pamitay sa ekonomiya sa ato ang nason. Bisag asa nato lilion. Bisag sa kang manang panato lilion mga higala, wala nay paglaom ang ato ang ekonomiya ubos sa Marcos administration. Unang kanang pasalig nga tinud-on ang nahibiling tulo ka tuig daw suntok subuan na lang na mga may taog sa iyang first 3 years na ana siya mga higalay na inisik nga lakang nga makaingon ang mga Pilipino kana basig buyluhan na ron sa last 3 years. Wala gyud in taon. Puro issues, corruption o pamulitika mga higala maoy giatupag sa present administration. Issues, corruption, tungod kay sige lang mga higalag insert aning mga budget. And the last time for 2025 sa kapanasapnan mga higala nga dagko di ay insertion. Corruption. Karon, politika. Sige lang og diskarte ang tambaloslos mga higala, gasto diri, gasto dito. Why income tungod lang sa iyahang uwags politika kay gusto mahimong prime minister o mahimong presidente karong 2028. Nibundak og kwarta, ang kwarta pag yun sa mga tao, sa People's Initiative mga bay, maoy gigamit, palpak. Gisapwang si Tatay Digong, gikidnap, gidala dito sa dahig na Netherlands, ni gasto po o puting dakuha, pangtalay sa mga public officials aron mo sugot. Like Gibo, Anyo, Torre, kinsa pa na, mga Rimulya Brothers o uban pa. Sure ball, mananganay talay ko na. Wa gihapon, palpak gihapon, wa gihapon magkakuhag simpatiya sa mga tao. Impeachment complaint, batok kang Inday Sara, ni bayad og tag 150 million sa mga congressman aron lang masaka ang impeachment ngadto sa Senado, palpak gihapon. Kay dili na may gala pwede, kay nahumana, nag-recess na ang 19th Council mga kaigsuunan ug daghang mga senador dili gusto sa impeachment. Puro palpak, hurot ang kwartas mga Pilipino. So, makalaom pakaha ang mga Pilipino anang giingon nga tinud-on ang last 3 years. Sa premise palangdaan nga tinud-on ang last 3 years. Daw, na anay admission mga higala nga ang first 3 years, gibinuang-binuangan na ay jamming-jamming lang di ay mga higala o sa mga sabungiro palagi, sampi-sampi ra di ay. Sampi-sampi ra di ang style mga higala. So, unsa may ma-expect nato sa ingon ani nga padagan sa ato ang gobyerno? Pariha ang ato ang dangatan sa ato ang presidente. Magsigi na lang taghingos ani mga
naghingos ang mga Pilipino kay gipang sip-o na mga kaigsuon sa problema. Di ba? Sige daw, be. Kung may kag public services, Ginoo ko, nanaghan ang mga opisina nga grabe kakurap mga higala. Dili mo trabaho ang mga empleyado, mga opisyalis kung di ni mo tagaag talay karong panahon na. Ha? Pangitaan ka lang teknikalidad, ultimo mag-prescribe og inspection para tagaan kag certificate. Karon imong ipa-inspect, moingon na po di maka-inspect kay busy. Ilaha kang i-delay. Kana bang delaying tactic? Haron mapugos ka og karyo, muhatag sa ilaha mga higala og talay. Oh, siguro ang uban moingon nga ngano muhatag mapugang talay? Alang-alang di ka muhatag og talay nga nagdali ka. Ha? Nagdali ka kay naa kay ginaapas. Ilabi na kung ang imong kapital sa negosyo inutang, nagaporsyento ka sa bangko, nagaporsyento ka sa turko. Oh, mahurot na ng imong kapital nimo sa porsyento, wa pa mahuman ang mga sertifikasyon kay gilangay-langay sa gobyerno mga higala, ani mga opisyali sa gobyerno nga mga korap. Ha? Mag-prescribe o kamanduan nga kinahanglan mo inspect. Karon, oh, humana, ready na, pwede na inspect. Di po mo inspect mga higala, kay wa daw sila'y tao. Ikinahanglan, i-schedule pag yun daw. Oh. Di po di mo masumbong sa ARTA, kay naapoy polisiya mga higala ang ARTA. Taod-taod ato ni balikan, human lamang pipila ka mga pahinumdom. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga simptomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Ganito ang mangyayari. Alright, balik na magkala. Dili sa ito ang panagkuyog sa programa ng issue sa masa samtang 11 minutos ng kalabay. Human ang alas 7 sa buntag. Mauni mga higala ang realidad sa present administration. Nga daw, nagkat sa mga Pilipino ang wa na gyud mga higala udhi. Ultimo mga mag-uuma. Mag-uuma, mga mamumuo mga higala. O sabay, nindot nga ilahang nabatyagan. Sulod ani nga sigutang administrasyon nga sobra katunga na mga higala sa termino. Dili sa mga mag-uuma, unsay nahitabo karon? Swerte lang kay taas mga higala ang presyo sa kopra sa mga manlulubi. Pero ang ubang mga mag-uuma, unsa may nahitabo sa ila? Labi na ang mga mag-uuma, mga higala sa palay, mais. Daw, makapadiscourage mga higala ang approach sa administrasyon. Otro po ng Department of Agriculture, sukad gigunita ni mga higala sa itong presidente, wala na yun. No? Inotel pong dako, mga kaigsuunan. Why nahimo? Now, ang ato amang god, kay gisilduan sila din aron i-manage og tarong ning ato ang gobyerno. Pero wala na to makita mga higala. Inay,
puro na lang pamulitika. Halos tanang opisina sa gobyerno gigamit mga kaigsuunan sa pamulitika ni Tambaloslos. No? Pag panahon nga na ay budget, pag-ausag budget ang usa ka opisina, kauman tukbon mga higalas Tambaloslos. Kaya gamiton sa iyahang uwags politika. Paita. No? Corruption pa imo, wala, naas-walas to mga higala. Ha? Maglibog ka, no? Unsa may huna-huna, unsay direksyon mga higala sa ato ang gobyerno. Ha? Unsa may plano sa ato ang gobyerno. Nga daw, wala magyud tay nabatyagan. No? Ay, tanawan ning mga laborer. Daghang mga kumpanya ang nag-shutdown. Siyempre, public interest ni siya mga kaigsunan. Kaya kung mag-shutdown manggod ang usa ka kumpanya, daghan ang matamaan din na. Una, mga empleyado. Ikaduha, business opportunity. Taxes. Di ba? Ang ikatulo, mga higala, image na to. Nganong naundang man diha ang negosyo ng lugar na diya sa Pilipinas? Unsa na problema diya? Ang problema diya, gobyerno kay kurap kayo. Ha? Bitin-bitinon ang imuha mga permit din na. Magsige og himo og mga balaod nga istiktuhan ang mga i-regulate pag-ayo ang mga negosyo. Unya kahuman sila raman po'y maglangay-langay po. Di ba? Nakabantay mo, anak? Daghan na kaayog mga requirements nga i-impose mga higala, kahuman, sila rapod ang maglangay-langay. So, kani manggong style ni, kani nga diskarte mga higala, ang tumong ani way lain kundili, corruption yun. So, usan ni sa pinakakurap nga administrasyon mga higala. In fact, ang GAA 2025, gibunyagan nga most corrupt annual budget sa kasaysayan mga higala sa Pilipinas. Gilaliman ka, naigi pang insert ang mga panuhak mga higalang billions of pesos para lang di sila mga bulabog nga ila mga higalang pang-inlumon. Tanawa na pagka mga salbahis gud mga higala ning mga tambaloslosan ni. So, kisa may gibinuangan ani ang mga tao. Now, employment opportunity. Business opportunity that will redound to taxes and imaging na to. Kani mga higala mo'y apektado once na usa ka kumpanya ang mandarado. Ingon ana ka importante ang pag-atiman sa usa ka kumpanya dinhi sa ato ang nasod. Kay kung manarado dinhi sa side sa employment opportunity, mawadaan silang trabaho, kinsa mo saluan ang atong gobyerno? Ha? May ang tanan mga higala kursunada mo abroad or ang tanan qualified mo abroad kaya to ang pa-abroad doon. How about katong dili makahimo mga higala? Di pod makakaya tungod kay bugat sa ilahang dughan ang mulayo sa ilahang pamilya. Nga gusto nila diri lang gyud sila magtrabaho. Unsa may giandam sa ato ang gobyerno sa ilaha? Di ba? Wala taxes. Sige lang pangharbat ning mga panuhak anang ato ang mga public funds din na nga gikan mga higala sa buluhisan. Karon nanarado ang kumpanya, siyempre wala buwis, wala mo bayad mga higala. No, mga business tax, of course, makakolekta ka din na sa withholding tax sa mga empleyado. Kanang mga bayad ang mga permits nga gipang required mga bay. Those are money na pwede mga higala mapakinabangan sa ato ang gobyerno. Pero kung manarado ang kumpanya, wala na po ni sila. Di ba? Ang imahin for business opportunity. Nga, ato tas Pilipinas magnegosyo, kay nindot ditong negosyo, kay ang gobyerno, supportive kaayo sa mga businessman. Pero di naman na makita, ang ilan na lang mabatyagan, ilan na lang mabalitaan mga higala, nga daghang mga negosyanteng na narado, ng layas des Pilipinas, tungod kay grabe kakurap ang ato ang gobyerno. O so may tabo sa ato Di ba? So ang tanan, dito yun na mga higala mo paingon sa leader. Kung iunsa niya pag-frame ang iyaha mga higalang administrasyon,
aron ma-preserve ang one, employment opportunity, taxes, image mga kaigsuunan. Kay ang Pilipinas na gyud ang number 1 exporter mga higala og labor. Di man ni mahitabo kung daghang trabaho diri. Pero wala may trabaho diri. Musugal na lang man ang mga Pilipino mahigalang mo abroad. Ang mga bana, musugal na lang, musugot na lang. Nga ang ilang asawa, mo abroad dito sa Middle East, mag-DS dito. Bahalag dumug-dumugo na itong mga bangasong dito mga higala kada Biyernes. Kaya kada Biyernes mo lang ng di-off dito niya. Adto sila sa park, mag-date-date dito mga higala, anang mga bangason. Oo. Naanapod rin mga usuron mga higala, na Japan man. Karon, adto sa Middle East, Dubai. Gusto daw mo tilaw na ditong mga Pinay may galag lain-lain nga kaliwat adtog Dubai. Kay pati daghana kada Biyernes kay di-off nila dito na sila maghagwaan na isparke. Imong asawa mo apil po dito hagwa-hagwa kay gimingaw pod. Tuis ang kaugmaon mga kaigsuunan. Taon-taon ato din balikan. Human lamang pipila ka mga pahinumdom. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize? Balik na mga bahay, din is 90.7 Love Radio. Itag ninyong orasan, 19 minutos, suman ang alas 7 sa buntag. Good morning kang Ma'am Elsa Cute. Paabot lang planeta ang programs ni June sa Laing Planeta. Atong ipaabot sa Laing Planeta ang programa na to. Oo, nagamonitor na ang ilahang newsroom, ma'am. Sige, nagmonitor kung sa ato ang topic. Ilaha po sundugon sa ilahang programa. Nindot na, para at least daghan tang mo-explain sa ato ang topic. Daghan din ang newsroom. Sige, monitor kung sa ato ang topic. Alright, thank you so much ninyo din na mga nagmonitor. Si Vice Capitan EL, may buntag. Si Joel Amaba Badilla, buntag dinagaw. Kuya Jun Cordoba, nakapingwit ka na ba din ha, kuya? Naaneron diya sa kining Surigao. Sir Jaime Balnig sa Lagaw, Jensan, good morning. Palihog, shout out ko. Andres Soriano College High School Batch 84 ay labi na sa amo ang unsa man ni presidente si Ate Rosemary Tereso Sayawan. Ayan, good morning. Juvenal Burjos, may buntag og Engineer Jo Indrina. May buntag ka na tanan. Thank you so much. Ay duro minuto sumalang alas 7 sa buntag. Now, direta mga higala, no, sa istorya labot aning gitawag nato corruption. No? Naman din siya. Daw sakit ng cancer mga higala, benign cancer. Benign o sige ng isa gani. Digital heart, doon man ng cancer isa. Ang benign matong maayo. No? Kadtong o sa ganitong isa digital heart nga klaseng cancer. Duha man na malignant. Benign, asa ba'y delikado ani ang malignant, no? Ang benign, okay pa na. Kung malignant, benign lang, kay maayo pa man eh. Depende man sa leader, mga higala. Ato ang leader, no? O ang malignant gani, delikado. Delikado ng malignant. No? Munang naamoy asawa nga ang pangalan si Kuan, si Mali, delikado na. Isog na. Di na magpakupil. Benign lang ang corruption. Like a benign cancer. Kaya pwede man siya maremedyohan mga higala. Kaysa ako ng sulti, depende man no, sa kining leader. Kung mag-prescribe ang leader,
mag-order ang leader mga higala, ang presidente, nga limpyuhan ang inyong tagsa-tagsa ka mga departamento. Otherwise, kamoy ako ang pangsilhigon din ha. Wala man mga higalay mahimo sila. Di ba? Ma'am Ludivina Tampos Ultraga. Tigpanubay, dadapita sa Talumo proper. Mga taga-Talumo, good morning ninyo din. Uy, mahimo. Pero kung ang leader mga higala, weakling, sama sa istorya ni Tatay Digong kaniadto, nga kani si Bongbong Marcos, weak ang personality. Di pwede may mong presidente. Butangan lag pangilong ni Tambaloslos mga higala, wala na. Gasunod-sunod na lang ni Tambaloslos. So wala maayo mga kaigsuunang paaboton ang mga Pilipino. Magdepende gina ang tanan sa leader mga higala. Alright. So much ani. Okay, daghang pagkatag mga isgutanan. Arita aning istorya karon nga basig si Risa Hontiveros na lang ang mabiling oposisyon mga higala. Siya ang minority leader, siya ang assistant minority leader, siya ang minority member, iyan na tanan. Mudagan na banig presidente, pero soko kayo siya ni Rene Murillo mga higala. Karin. Kay ni variable daw. Iya daw pailan mga higala og kaso. Now, dili mo variable ni si Bam Aquino o si Kiko Panghilinan nga back up man ni sila sa Iglesia ni Cristo. And probably, mao na usa sa mga kondisyones mga higala sa Iglesia ni Cristo nga inyo nang ayoso ng inyohang baruganan. Kay suportaan mo na mo, tagaan mo og chance. Pero kung sa sunod, makalingkod mo, dilawan gyapon ang inyong baruganan or pinklawan gyapon ang inyong baruganan, di na mo makatilaw daog. Anang siguro ng iglesia. Di man siguro anak pagka-istorya, pero ang implikasyon mga higala, kay ni daog si Ma'am Aquino nga napildi man atong unang mga bay. Karon nag-number 2 tungod sa suporta sa iglesia. Si Kiko Panghilinan, namot suportado ba ni si Kiko Panghilinan sa iglesia? Murag kapil ni. No? Unsay na itabo? Nag-number 5. Si Ma'am Aquino, number 2. Nilabaw pa mga higala kang Rodante Marcolita nga tinuod yun nga iglesia. Kay hasta man itong mga Katoliko, boto man po ubang mga relihiyon mga higala kang Bam Aquino. So nanaghan. Na number 2 mga higala, ug labaw sa tanan, ang kumilik, iya. Kaya man ay mga akusasyon karon. Pero, unsay kapalaran ni Risa Hontiveros din karon sa 20th Congress. Siya na lang mga higala. Astas Lito Lapid mo variable nag-apil og si Lacson og si Ligarda. Lapid, Lacson, Ligarda. Lapid, Lacson, Ligarda. Ang duha ka mga higala mobalhin po ngadtos majority. Kaya siyempre, kung nakas majority, ang grasya mga higala, dool man kaayo. Mo man na din ang isyo. Diba? Kung magbinahinay na ron sa grasya, di ka maambunan. Kaya nakas minority. No? Ang problema ron, kay nigawas ang istorya, ambot lang kung tinuod ba ni o intriga kang Chis Escudero nga 140 billion kuno pork barrel alang sa 2025 sa mga senador. Wow! 140 plus billion. O ang dako nga pahat ani nga pork barrel mga higala na akuno sa Sursogon ang lugar ni Chis Escudero. Oy, Chis. Ingon tao si Chis. Sino bang nagsabi niyan? Di ko alam ang source niyan. Di na ito tayo si Chis Escudero mga higala.
Good morning din na. Victor Rada sa Sinya. Ako aning batchmate. High school. So, kung naay mga kababalaghan nga himuon karon ang mga senador, posible nga kanang naisgutang chismis nga 140 bilyong pork barrel mga higala sa mga senador, posibleng tinuod na. Posibleng tinuod. Roel Senior Diaz, good morning. Kusog kayo mo ang program John dere sa Lumikad Compound Maa. Salamat. Si Yan Mel, good morning. Din ha. Sa to ang mga higalang kuan ISM, issue sa masa chat group. So, ato lang pakiramdaman. Kay wa naman ang issue sa impeachment. Patay naman ang daan. Di naman na mga higala magsilbi. Dead on arrival na og imuha pag yun ng ipatrial pag yun, ma-double murder na. Wala na. So, basig din hinani mugawas ning istoryang 140 bilyong pork barrel. Maora ni pork mga higala with due respect sa tuma kaigsuunan nga mga non-pork. Nga mga politiko, nga mga non-pork, maora ni pork nga ilahang paborito. Maura ni pork nga ilang paborito. Ganun man. Sobra pa ni mga higala sa Peace and Order Fund or Intelligence Fund. Tungod kay kanang pork barrel. Mo nganlag pork barrel na mga higala. Kay discretionary fund na siya. Discretionary fund na siya para sa mga lawmaker. Ang mga lawmaker na to, usa sa ilaha may galang giapas nganong mudagan gyud na sila pagka-congressman, pagka-senador tungod anang pork barrel mga higala. Siyempre pa sponsorship sa mga negosyante, interes sa mga negosyante nga mao'y mag-finance sa ilaha o ang ilahang monthly po siguro, naman na sila yung mga monthly ng mga dagkong negosyante mga higala. Kanapod, kanang sweldo gamay ra kayo na Ginoo ko. Dili na siya mga higala, kana bang ka panghinayangan. Kanang sweldo lang. Pwede ra na ipanghatag sa ilahang mga chika babe ng ilahang sweldo. Chika babes, bahin-bahinan ninyo. Wa ko magsalig og sweldo. Akong gisaligan ang sideline. Di ba? Dira o lagadlad. Di agapita sa 9117 Bago Oshiro. Good morning ninyo din. Wa magsalig sa sweldo. Sa tigbas mga higala o sa pork barrel mo na gisaligan din na. Good morning din na kang Jorel Tonso Balasiko a.k.a. Kuya Tata. Kuya Tata. Mga pangalang Tata mga higala, delikado na. Kuya. Playboy na, playboy. Pero ako maingon nga kanis tata, mo ni nga tata nga playboy. Ingon lang ko nga basta mga tata daghag uyab. Daghag uyab unya maminyo gyud kadaghan. Kadaghan sobra ka usa maminyo. Ay garay, Talawan yung alas santo na may kalay 31 minutos sa nagalabay human ang alas 7 sa buntag. Samtang sa laing bahin, ano tayo nitong topic na? Di ay mga higalay gibunyag si Kuya Tutoy. Nga naay duha ka senior officer o usa ka unit sa Philippine National Police ang nakapirol kang atong ang iyang gipakita ang cash voucher mga higala kay siya may tig-tunol dito nga naay Lieutenant Colonel o Colonel dagkog payroll tag 2 million kuno ang bulan gikan kang atong ang onya ang iyang mga sakop o kaning iyahang unit siguro mauna ni mga higalay ng harvest adtong mga sabungiro nga gibahara ni atong ang nga iyahag yung panglikidahon.
Wa man diretso mga higala, pero nasipyat sa usa mga higala ka video, audio. Nasipyat si atong ang na siya gistorya nga kana lagi daw wanikas. Mahina, malakas. Huwag kayong pumasok dito sa amin. Kasi lalabanan namin yan. Kami ano siya, pumapatay ang kung lahuson mo, pumapatay kami. Murag anak ba? Pero wala pa to, prior pa ani mga igalag kontrobersy. Muna roy ginabalik-balik sa mga reels. Nga si atong ang pwede gyud di ay siya. Naagyo di ay siya criminal tendency nga manugo mga higala nga ipaihaw ang mga sabongero nga nagpabadlong sa iyahang negosyong online sabong. Ilahang negosyo ni Greta mga higala. Pastil. Tanawa na ninyo sa mga reels mga higala. So, kaning giingon ni alias Totoy nga nagbayad nagpayroll og mga kernel din naapay uban nga mga opisyal sa PNP si atong ang. Kung nakapayroll ka, maglisod naman kagbalibad ana. Duolon karon ni Totoy dito kay sinaligan man siya ni atong ang. Kernel, ingon si boss. Nya membro ka silang grupong Arkanghel, nakabalo na ang pulis nga ang Arkanghel ka. Naakay tatak diri sa muntang kugo dapit. Kabalo na. Sabot. Core group ka. Sinaligan ka. Usa ka sa mga modesisyon. Sa kuan. Kining plano ni atong ang. So, butang karon si Totoy, kay membro po sa Arkanghel. Kernel, ipahipos daw to dito niyo. Kaning mga naungaw. Kaning naas video, Kernel, ipahirot ni hipos. Ang imuhang payroll ni mo 2 million permahin ning cash butcher kay para ma-justify ni dito kang boss ato nga imuha yung nadawat ang cash butcher. Kita niya dito. Perma si Kernel. Karon, kay gibulgar man ni, napagi-video mga higala. Dawit si Kernel ani. Pero silos Kernel ron, murag gatos kapin man. Unya 2 million ang dawaton, kaya ni Kernel. Ayahay kayo. Plus, naapay bonus kung na special operation mga higala. Katong mga tig-ihaw dito sa kining Taal Lake, gamay-gamay ra siguro to. Ambot pilay butcher ato mga higala, kas butcher ato. Apan po masulti ni alias Totoy. Pero bot pasabot, usa lang, well coordinated sa PNP. Ang forced disappearances aning 108 ka mga sabongero, particularmente na kining na kontrobersyal nga 34 ka buo. Morning ang civil society karon. Nanawagan nga kinahanglang imbestigaw ni kay sobra pa ni sa mamasapano mga higala. Katong sa bato sa 44 ba to? Katong kuan ba katong ang patuan masakir ba? Di ba? Pilay namatay ato. 58 ka mga tao, gilubong hastang sakyanan, gilubong og apil may galan yung patuan. Katong sa 44, 44 ka mga special trained nga mga pulis. Patay. 44 ato o 58. Kani 108 mga higala ang allegedly gipaihaw ni atong ang kay nanikas sa iyahang sabungan. Mga civil society, kinabuhi sa tao, gikambyo lang sa kinabuhi sa manok. Kaya lagi, kuyaw gina kay nang diyang masabungan ni atong ang labi na ginang Manila Arena. Pag mahiringan ka din hang modula ka din hang mahina malakas sa iyang sabungan, pagkataod-taod naanay manuktok din ha sa imong cockhouse. Asa din na si Jorel Tonso Malasico. Katong nagdulag, mahina malakas. Tuktukon ka dito sa mong cockhouse.
kahuman, tadtaron ka, isuod kag sako. Wala na. Oh. Siyempre, ang mga pulis nakaperol, na ay usa ka unit daw sa pulis may gala, nakaperol. Di ba ito ipakwaon dito may gala sa sinakong tinagtad? Di ba? Moro ito ipakwaon dito, Chip. Kuhaan ni daring naadiri sinako na po na mong gitadtad na mo, kuhaan ni, kamo ni bahala ni. Dahil ana po ninyo ito sa taalik. Oh. Di ba ano man? Nakapirol eh. Mato da? Ni, kuhaan? Alias Totoy. Si Totoy Manggod. Trustig yun siya. O, naasya mga ebidensya o bisan ang mga sirkumstansya. Makaingon yun nga, trustig yun siya ni atong ang. Mismo si atong ang. Aniyang ko nga. Pakisama na daw siya nga iyahang anak. Ngano daw nagluib. Si Totoy, yung si Totoy, kisabay di magluib. Ngahas taman ang kinabuhi sa ako ang asawag pamilya, imo namang giinteresan. Okay lang ako imong patyon. Hasta akong pamilya imong apilong patay. So, bisag unsa na to ka-close, dili ko musugot anak. Anak man ang baruganan ni alias Totoy mga higala. Oh. Bisag membro pa ko ng grupong Arkanghel, core group niya tong ang. Hawa ko anak. So, mauna mga higala, nga, si alias Totoy, no, ni kya karon sa mga media. Karon, na ay media sa GMA nga, nag-exclusive kang Totoy, no, nakadawat na po doon siya ug ang iyang pamilya kuno mga higala o grabing hulga, ambot o kinsay naghulga. Taod-taod, ato ni padayonon mga higala, human lamang pipila ka mga pahinomdom. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay ng ating panahon. Mabagat pa rin ang nakakaapekto sa buong bansa at patuloy pa rin itong nagdudulot ng mga pag-ulan sa malaking bahagi po ng ating kalupaan. Inaasahan pa rin natin ang katamtaman hanggang sa kung minsan ay malakas na mga pag-ulan dito sa Batanes, Babuyan Islands, Pangasinan, Zambales, Bataan, maging sa Occidental Mindoro. Kaya't sa mga kababayan natin doon, patuloy natin silang pinag-iingat sa bantaho ng mga pagbaha at pagguho ng lupa dahil sa halos patuloy na pag-ulan dahil nga po sa habagat o southwest monsoon. Samantala, dahil pa rin sa southwest monsoon, inaasahan pa rin natin ang generally maulap na papawirin at ina-expect pa rin natin ang mga pag-ulan ngayon sa natitirang bahagi pa ng Ilocos Region, sa Cordillera Administrative Region, Mainland Cagayan, sa natitirang bahagi pa ng Central Luzon, dito po sa Metro Manila, Cavite, Batangas, Rizal, Laguna, natitirang bahagi pa ng Mimaropa Region, sa Aklan, Antique, Negros Island Region, maging sa Zamboanga Peninsula. Kahit saan man ang lakad natin sa araw na ito, huwag kong kalimutang magdala ng mga pananggalang sa ulan. Samantala, meron din tayong minomonitor na low pressure area sa labas po ng ating area of responsibility. At base sa ating latest kanina na forecast at sa analysis natin, huling nakita yan sa layong 1,685 kilometers silangan ng extreme northern Luzon. So malayo naman po ito sa atin, nasa labas po ito ng ating area of responsibility at wala po itong direktang epekto ngayon sa anumang bahagi ng ating kalupaan. At according sa ating forecast, sa latest analysis po natin, nananatiling mababa ang tsansang mabuo ito bilang isang bagyo in the next 24 hours. At generally, northwestward o pahilagang kanluran ng kanyang magiging pagkilos. At kung pumasok man po ito ng ating area of responsibility, nananatiling mababa ang tsansang makaapekto ito ng direkta sa anumang bahagi ng ating kalupaan. Ngayon po man, patuloy pa rin po tayong mag-antabay at mag-monitor sa magiging updates ng Pag-asa ukol sa nasabing weather disturbance. Para naman po sa real-time na warnings, thunderstorm and rainfall warnings, bisitahin po natin ang website na panahon.gov.ph para po sa mga updated na possibilities kung meron man pong tsansa ng mga pagkidlat pagkulog o may mga nararanasang pagkidlat pagkulog at mga pag-ulan sa inyong lugar, ay bisitahin po natin itong website, panahon.gov.ph. At dyan po natin, nire-release din po natin, nag-i-issue po ang ating Pag-asa Regional Services Division ng mga thunderstorm advisories and rainfall advisories at dito po natin makikita sa website na ito.
Samantala, i-reiterate lamang po natin ang ating forecast for today sa malaking bahagi ng bansa. Dahil nga po sa southwest monsoon o habagat, patuloy pa rin ang malalakas na mga pag-ulan dito po sa Zambales, Bataan, Pangasinan, Occidental Mindoro, maging sa Batanes at Babuyan Islands. At dahil pa rin sa southwest monsoon o habagat, asahan pa rin natin ang maulap na papawirin at mga kalat-kalat na mga pagulan at pagkidlat pagkulog sa natitirang bahagi pa ng Ilocos Region, Cordillera Administrative Region sa mainland Cagayan, sa natitirang bahagi pa po ng Central Luzon, dito po sa Metro Manila, Cavite, Batangas, Rizal at Laguna, maging dito po sa natitirang bahagi ng Mimaropa Region. Para naman sa ating pagtayo ng ating temperatura sa luwag, from 24 to 28 degrees Celsius ang ating inaasahan. Sa Baguio ay 17 to 20 degrees Celsius. Sa Tuguegarao ay 24 to 32 degrees Celsius. Sa Metro Manila, 27 to 31 degrees Celsius. 27 to 33 degrees Celsius naman po sa Legazpi City at sa Tagaytay ay 25 to 30 degrees Celsius. Para naman sa magiging forecast sa natitirang bahagi pa ng Luzon, iyon po yung dito sa Quezon Province at maging sa Bicol Region, asahan natin bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin at may tsansa pa rin ho man ng mga thunderstorms o pagkidlat pagkulog, especially po sa hapon at gabi. Para naman sa natitirang bahagi po ng ating bansa, asahan pa rin natin dito po sa Aklan, Antique, Negros Island Region, maulap pa rin ang ating papawirin at may mga kalat-kalat na pagulan at pagkidlat pagkulog pa rin dahil sa habagat, gayon din sa Zamboanga Peninsula. Pero sa natitirang bahagi ng Visayas at Mindanao, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin at may tsansa lamang ng mga thunderstorms sa hapon at gabi. Para sa pagtaya ng ating temperatura doon sa Tacloban from 26 to 33 degrees Celsius, 26 to 33 din po sa Cebu City at 25 to 32 degrees Celsius sa Puerto Princesa City, 25 to 32 sa Cagayan de Oro, 24 to 32 naman sa Davao City, habang 24 to 31 degrees Celsius po sa Zamboanga City. Sa kasalukuyan ay wala rin po tayong gale warning sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat, pero ingat lamang po especially sa maliliit na sasakyang pandagat, lalong-lalo na dito sa northern at western seaboards po ng Northern Luzon, kung saan ay inaasahan pa rin natin ang katamtaman hanggang sa maalong kondisyon ng karagatan dahil pa rin po sa habagat o southwest. Sa natitirang bahagi naman ng ating bansa ay banayad hanggang sa katamtaman ang magiging pag-alon ng karagatan. Ang sunrise natin for today is 5:33 in the morning at mamaya ay lulubog ang araw sa ganap na 6:30 ng gabi. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Balita may gala din sa ito panagkuyog sa programa ng Issue sa Masa. Samtang doon na 45 minutos sa Nikalabay humanang 7 sa buntag. Good morning din na again kang Joril Tonso Balasico o sa iya mga silingan din na sa may Katalunan Grande. Nagantag mga listeners na dapitas Katalunan Grande. No, salamat kaayo. Ay nangutana nga John, buwag na din na si Kuwangko o si Gretchen. Showbiz na nga to ang dating aning trabaho ani, no? Basin siguro, ha? Kay lagi murag gibulagan daw ni Gretchen si Kuwangko kay kuwang gyud siya, kuwang ko. Kuwang ko. Nibalhin siya kang atong ang kay ato ang permi. Ato ang kalipayon, ato ang dagkong negosyo, ato ang kalami. Ato kang atong ang way ayo ng kuhang ko kay kuwang permi. Kaning kang atong ang kay ato tanan yun. Di ba? Ana ra na mga kaigsuunan. Kwarta, ato ang kwarta. Ato ang nawalang 108 ka mga sabungero. Suspect pa. Suspect pa. Ang problema, og mahimo na kang respondent ani kay non-bailable offense mga higala, patay kang bata ka. Ilalimang ka ng 108 ka buok, imuhang gipaihaw, gipalabay din ha sa kining taalik. Hay nako, ang mga kalag ani mga higala siguro, usa ka batalyon nga kalag mga higala, mao mudas magsimuha magabi murag di jud ka makatug. No? Kuan ka ba? Malubat-lubatan ka. Kay mao man ay giingon mga higala ni Tutoy. Nga partig yung daghanang gipaihaw pati tong mga
dunay atraso mga higala sa kining gitawag na tugwiting. No? Ihaw. Unya, ingon pa si atong ang sa iyahang usa ka video mga higala. Inatake kasi kami. Kaya pumalaban kami, pumalaban. Oh. Inatake kasi kami. Pumasok sila. Inatake kami. Kaya pumalaban. Pero kato iyang warning mga higala. Ha? Yang stern warning prior ani nga controversy. Sa diha nga gisulod og mga hackers o kaning mga illegal nga mga online ang iyaha kunong site. Murag halos mo ingon na lang si atong nga pamatyon ta gyud mo basakpan ta mo murag halos mo ana siya mga higala tanawar kon yung video. Sa usa ka interview wala itong niingon siya. Pinasok kami. Lumalaban kami. Kaya pumalaban kami. Pumalaban. Now, dako ni siya mga higalang istorya. Tungod kay naamanggoy mga point of comparison. Si Tatay Digong. Sa 11 ka tuig, 45 lang, 43 lang mga higala ang namatay. Crime against humanity na. Crime against humanity na kani. Amot lang. Di ba? Crime against humanity. Sobra pa ni. Kay 108 ko daw ang ipaihaw ni atong ang mga bay. Murag pista permi mga higala, mga isda sa kining taalik. Atong panahon na. Taon-taon. Ato ni higala balikan. Pahinomdom una. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programang Isyu sa Masa sa 90.7 Love Radio. Doon na may gala 50 minutos sa kalabay human ang alas 7 sa buwan. Now, tungod aning hitabo karon. Natandog mga higala ang online gaming. Online gaming. Ang online, by the way, ang online gaming o online betting, lahi na siya. By the way. Ang online gaming, dula gid siya, sugal gid siya sa online. Ang online betting, mupatad ka lang sa online. Dili gid ang aktual nga sugal sa online. Pareha ng PCSO kanang draw, online betting, mupusta ka online, kay online man na nila imuha mga number, mudaog ka, kuliktahon nimo ditong asa ka ni pusta. Gi-online lang ang imuhang bet, ang imong pusta. Pero ang dula nga aktual, ang sugal nga aktual dili online. Di ba? Kay i-draw man sa television. Although on television. Pero kaning online mga higala, anytime ni dula kag casino dia, ikaw mismo mo ay mag-draw, magtusok-tuslok. Di ba? O mag-online kanang talpak ka, ikaw mismo ang mo tuslok, mo pili. So, mo na siya. Wala na mga higalay katong pareha na mutaya ka og unsa na kanang small town lottery o kana mga higalang sweepstakes. Nga ikaw ang sulat, manual pa. Kani mga higala available na naas computer, naa sa cellphone kay naay apps. Naaman siya apps. Mo na ang online gaming. Online gambling actually. Online gambling. Kaning online gambling, mauni ang gusto mga higala
ipaundang ni Senador Zubiri. Kay nasuko ang simbahan kay makadaot sa mga kabos o sa mga kabatanunan. Naapoy nagingon nga nang hingusog lang daw si Zubiri mga higala kay gusto po daw magpadungag sa pusta. Buta kung sa katinoon. Lain-lain ang ilahang interpretasyon. Pero kanang giingon sa CBCP nga madaot mga higala ang kaugmaon sa kabataan ug mosamot kalisod ang mga kabos tungod aning online gambling, tinuod yun na siya. Kay lagi sa ako nang na-mention mga higala, kaning gambling. Under man ni mga higala sa regulation, pa-sign out na Tutoy Bato. Chip Dante na po, maoy kuan din na, mao na po droy, how din ha. Alaman toy, sikat na ron imong pangalan. So, ang sugal manggod, sa ako nang na-mention, it is immoral and illegal per se. Kaya kung imong tan-aw mga higala, sa kining gitawag natog mga practices, tan-awon nimo sa Biblia, bawal man yun ang sugal. Bisan ang mga ginikanan, nagapahinumdom kanunay, kung unsa gyud kamaot ng sugal. So, meaning, ang sugal, illegal and immoral per se. But it becomes legal because there is a law that authorizes. Pero dili siya mahimong moral. Tungod kay wala mga higalay simbahan nga nag-ingon nga maayo ng sugal. Diya lang sa punto mga higala sa legalidad nga it becomes legal because there is a law that authorizes. In the absence of that particular law, it becomes illegal and immoral. It will render the gambling illegal and immoral. So tungod kay ang CBCP mga higala, frontliner, isip advocate batok sa mga immoralidad, una nga, ilahang gina-justify mga bay nga ang mapiktuhan ana ang mga kabataan. Mapiktuhan ana ang mga kabos. Which is, tinuod naman. Tinuod man siya na. Now, tungod kay nahimo lang siyang legal, pinaagi sa balaod. Ang balaod, mao mga higalay, nag-impose o regulation sa sugal. So, anytime, pwede mga higala ipaundang sa balaod. Pwede ipaundang sa gobyerno, pinaagi sa balaod. Ang sugal. Di ba? Pura ba siyang franchise ba? Actually, franchise gini siya eh. Mukuha ka og franchise. Dili man ka pwede mo imbukar nga katungod na nimo kay naisyuhan ka og franchise. Because franchise, matod sa atong balaod, is mere privilege lang siya. Kanus aba mahimo mga higalang katungod ang pribilehiyo. Kanus aba mahimo katungod ang pribilehiyo. Katong inyong mga asawa dito karong naglangga-langga sa Dubai, dito sa Middle East, uban ang mga bangason ditong mga lalaki. Motoy privilege lang. Dili to katungod mga higala sa mga bangason nga lipayon ang inyong mga asawa dito. Pero ikaw diri nga banang nabilin, katungod na nimo. Alipayon nimo ang imong asawa. Di ba? Mao nay kalainan sa privilege o katungod mga higala. Ang katungod dili gyud na pwede walaon without due process. Ang privilege pwede undangon mga higala anytime. Kung muuli na ang inyong asawa diri, undang na ang privilege sa mga bangason dito nga mga Arabo. Di ba? Ingunahan na pagsabot. So, kaning sugal, ang gihatag franchise, dili rights. Tungod kay ang franchise
anytime pwede mga higala i-revoke. Especially if public safety, public health, o uban pang national interest mga higala, maoy masilipan na pwede mamahimong rason aron ipaundang mga kaigsuonan. Take for instance, during pandemic, di ba? Dito man inisikat ning online, kay di man pwede mga higala adtog sabungan kay mo lagsik-lagsik ang mga laway mo takod mga higala ang coronavirus. So that time, gi-allow ang online para sa mga uwagon mga higala nga mga sugarol nga mga sabongiro para naagyapon sila makit-an nga sampukanay sa mga manok. Malingaw gyapon to mga sabongiro. Puwera lang atong mga sabongiro og mga puntos mga higala nga dili lang sultadas manok ang adtuon sa sabungan, kundili ang himas-himas ngadto sa mga buwagaw buhok, putig na wong humot kaayo nga mga chika babes. Kabalog yun si Rimang Kawana. Kaya makadaog ni sa sabungan mo, himas mo po ni. Binag mo champion ng amo ani niya, siya makatari. Himas permi. Di ba, Ricaw means? Mao na din ang tinuod mga higala nga istorya. Nisikat ni atong panahon sa pandemic. Karon wala na may pandemic. Wala na may pandemic. Kay originally mga kaigsuonan ubos ato ang cockfighting code national. Ang local ani is cockfighting ordinance man. Naalay mga modification gamay mga higala. Nga controlled by the LGU. Magpasabong sa Tigbakayan, bisperas, pista og araw. Pwede. Why SOP na? Magpasabong ka gawas ana na anay SOP pangayoon ang mga pulis kay illegal naman. Diha man na mga inang mga pulis, mga higala og SOP anang mga illegal. Anong mangayo man sila anang legal. Ingon ang ato ang balaod anang sabong nga kung pista, bisperas og araw, legal. Adi ka pangayo og SOP ana. Ang mga pulis. Dire sa kana mga Sabaduhan, Merkulisan, mga illegal man na. Amo na siya mangayog SOP ang mga pulis. Suguon dayon ng mga auxiliary mga higala. Manay bagman. Nga ang auxiliary pod mo diskarte pod padak-an mga kaigsuonan ng SOP para napoy iya. Di ba? Now, karon kay gilamian naman ang pagkor mga higala aning online sabong kay dako man ang income mukabat ngadto mga higala sa 148.79 ang nakwartas pagkor last year. Og ang tax nga nipaingon sa gobyerno ani between 30 to 40 billion mga higala. Mao na nga ingon ang pagkor CBCP. Huwag nyo namang ipatutalban. Senator Subiri, huwag nyo namang ipatutalban yung mga online gambling. Kasi malaking pera yan. Iano lang natin. Ulitin lang natin yung mga regulation. Gawin natin na mas istrikto. Gawin natin mas istrikto. Nangita na po palusot ang pagkor mga higala. Haron di lang yun maundang. O siya istrikto. Naabay istrikto nga imposition ana may galang mga regulation sa online gambling kung kwarta na ang magdagan mga kaigsunan. Awa. O siya ingon ni Boying Rimulya. No? Ang ingon ni Boying Rimulya mga higala nga. Lisod yun, lisod. O sa inato pas, Bisaya pa. Kwarta ang imong kalaban og impluensya. Nag-imbestiga sila na nangawalang sa bungiro. So kani mga naas likod aning online nga pasugal mga higala, mga bilyonaryo ni. Mga bilyonaryo ni. Kisa magpatuman ang pagkor ang pulis o sa pagtuon ninyo dili na kaya talayan
Kaya manggani daw ingon si Katutoy mga higala si atong ang magpirol og 2 milyon sa usa lang ka kernel. Oh. Di ba? Kana pang pagkor? Ay nako. O pulis, ayaw na ninyo nagilabti kay negosyo na. Di ta mo tagaan og sweldo na. Porsyento mo. Porsyento para dako. So mawala na mga higala. Bisag unsa pa na ka istrikto ng regulation, mawala gihapon na kuan effect. Di gihapon na musalir mga higala kay ang kwarta aning mga gambling lords kublan kayo. Di gyud madutla na regulation. Ha? Kublan kayo. Kublan pas kang manang. Ay man tong kang manang kay butangan nimo padanlog madutla naman. Pero kani mga higalang kwarta sa sabungiro perti ka kublan. Oh. Kanang pandayon nga gipasalig nga stricto nga regulation matod mga higala ni kuan kining kinsa ni Chief Regulation Officer sa pagkor nga si Alejandro Tingco nga di lang daw itotal ban, no? Ikuan lang daw mga higala kanang tawag na tog istriktuhan lang daw para ang mga minors di makapanugal online, di daw madaot ang mga pobre di papilon anang sugal, ang mga minor dili papilon anang sugal. Oh. Bagay, uy, piyansa mo. Ang number 1 nga contributor sa income anang mga sugal mga higala, mga pobre. Di ba? Kaya kanang mga kabos, di naman na mga higala magsamantala. Ang pobre, kay by heart yun na ilaha. Nga mo pusta, kay nangiyawat, basin unyag makaigo. Ha? Makaigo dito. Iso man ang sigitag promise nga makadaog sipstick niya watay pusta-pusta. Oh, di ba? Ana ra man na. O kaning kwartang gamay. Trabaho ka construction, paksian ta ni. Ato ning ikuan, basig maghurumintado ni, ipusta ta niya ng online gambling. Oh. Sila na kasagaran mga higala, ang suki anang online gambling, ang mga kabus. Kana mga dato, wala na na. Di na na mga higala, mga ambisyon ana. Nga makakwartaan nagdakong online gambling. Wala na na. Mga kabus mo na, ang kwarta kasagaran anang online gambling, umbisag kung sang sugal, gikan na sa mga kabus mga higala. Nagsagol ang kwarta ana dinhang daghan, gikan sa mga kabus o gikan sa mga illegalista. Kay kanang kwarta pod sa mga illegalista, di na sila sayangan mga higala mo gasto mo sugal kay gikan daw na sa hangin. Kwarta daw na sa hangin. Nag-abot na siya. Sir Gilbert Bacalia Tabay, good morning. Naminaw, this may balyok. Uban sa akong asawang si Alice. Kusog kayo kadiris balyok, John. Salamat. Labi na siguro din na kang kapitan din na. Si Kuya Kap Iking Liparanon. Kusog bata din na, Kuya Kap. Sa mo ang barangay hall, sa mong balay. So, bisag unsaon, di man gyud mosugot ang CBCP ana. Ambot ni si Kuan. Si Mig Suberi og mapalit ni mga higala sa mga gambling lord og mo variable, moingon na lang kuan na lang. Magkuanta win-win solution. Meet halfway. Meet halfway. Diha na lang ta sa pahugtan. Pahugtan ang mga regulasyon. Pahugtan kay luag magpanday tagbalaod nga hugot-hugot. Hugot-hugot. Pero huwag na kwarta. Lawlaw. Lawlaw. Di lang luwag-luwag. Lawlaw. Paita mga higala. But it violates, really, the very principle in crafting law, mga higala. Nga naman. Ingon ani, pag magpanday ta og balaod, ang balaod nga atong pandayon, dapat naa siya ka ng state of permanency ba? Kana bang stable ang balaod. Dili pwede nga para lang ni dire sa mga mayaman, para lang ni dire sa kabos. Dili. Applicable to all of the same class. Mo na usa ka karakteristik mga higala, maayong karakteristik sa balaod nun.
Wala mga higalay ka ng pinalabi. Oh. Kung mayroon ka karon nga istiktuhan na to, bawal na ang pobre o ang mga bata. Kuan ba na? Valid classification ba na siya? Or discrimination? Duha man na, valid classification o discrimination. Ang justification nga dili sa discrimination is valid classification. Diba? Murag mo man siguro ng upusa versus pakturan ba nga kaso na dili dahil intergenerational itong upusa versus pakturan. So, naibalaod, naay Supreme Court decision ana mga higala. Oh. Nga dili na siya discrimination, valid classification na siya. Oh. Because it belongs to the same class. Ang class sa mga sabungiro o mga sugarol. Now, ang ato ang ipasabot lang din mga higala. Ang gambling gialaw na gani. Ang dili lang gialaw o ang intention nga dili ialaw mga higala ang online. Na naman tayo sugal. Kasino, kung gusto ka kasi kasino. Kung gusto ka masabong kadagag sabungan. Ang gibawa lang na total mga higala is ang kaning online because wala mga higalay abilidad ang atong gobyerno nga mag-regulate ni ini. Maura yun na. Pero kung mayroong kagsugal, kadaghan nagsugal din sa Pilipinas. Dili man masulti na to, gideprive na to ang mga sugarol, mga kaigsuunan. Ang kalibutan sa mga sugarol atong gihikaw sa ilaha. Ano man? Kadaghag sabungan, kadaghag kasino. Naapay pakapin nga mga chikabims dito. Kanarang online mo gibawal, total ban. So wala mga higalay rason ngano nga dili ni siya ma-implement mga higala ang total ban aning online gambling. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng magyosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga simptomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet.
Balik ta may gala din sa itong panagkuyog sa programa issue sa masa. Samtang doon na 12 minutos sa kalabay human ang alas 8 sa buntag. Oh. Kita man niya ko ang Tito sa Bungiro. Ibog si ko ni Jorel Balasico, Kuya Tata. Now, may isgutan man lang nato may gala din yung mga OFW, no? Nauso ni ron grabe ang pagkasikat ani viral mga igala kana ganing mag-date ang mga OFW dito kana mga DH mga igala dito sa Middle East labi na to sa Dubai, Saudi Arabia. Naapoy mga maldito mga Pilipino nga pampicturean nila. Unya kahuman ilahang i-post, oy, kinsay bana ani dira nag-date diri ana ba? Uso kayo sa mga reels na karon DJ Sweetheart. Kaya bang masakpan ka dito, mga Pinay dito, kana bang usitawag pitik-pitik ba? Pitikan ka, no? Masakpan ka dito, mga Pilipinong kusog kayo mo pitik mga igala. Picturean ka, pitkan ka. Kauman, i-post nila sa reels, nga naghagwaanay ka dito ang mga bangason, nga ila dang ingno, sino ang asawa nito, Happy si misis mo dito. Nakikipaglandian sa mga foreigner. Yan na ba? Nasa burag site ana mga igala. So kamong mga bana na ang inyong asawa na dito sa Middle East, adto ana ninyo na nga site. Kaya basig matsambahan ninyo dito, makita ana ninyo dito ang inyong asawa nga naghagwaanay dito ang bangason. At least na mo ebidensya. Kaya lisod man kayo inyong pasangin lang dito. Kaya grabe ra ba ning silos mga igala? Daghan kay kag mahuna-hunaan aning silos, no? Nag-unsa nakaturon nitong akong asawa, Bernice Rabaron, Gihagwa-agwa na punturon dito sa mga bangason dito. Ano ba? Daghan kay kag mahuna-hunaan, wa kay ebidensya. So, naa sila'y mga site ana para ana nga mga pitik-pitik mga higala. Magkaalaman dito kinsaning mga Pinay nga hagwaanay dito sa mga foreigner, bisag minyo na diri Megalas, Pilipinas, bisag naanay mga anak diri sa Pilipinas. Naghagwa-hagwa gyapon dito, DJ Sweetheart. No, mo na roy uso, Kaya ang problema ani mga igala manggod, no? Uy daghan ra ba day mga engineer nakapasa dito sa Dubai. O daghan mga OFW dito. Ana lagi, Uban nga buntis mga igala, di na manguli. Kaya masakpan silang bana. Kaya ka na naging kada Bernice. Adto dito sa park mga higala. Kahuman sa park, pag ngit-ngit-ngit na, ato na dito, asa na sila mga to. Kuya daw ni mga OFW di ay. Kay naapay mga kadate dito, naapay mga kachat, no? O ang bana, mao mga higalay, ilahang kapramis. Aba. So, mauna ang ang ilahang mga ay ilang mga asawa dili muli dayon pag umas kontrata muapit pas Manila kay agion pa ang ilahang mga kachatmit agaray patay kang bata ka daghana sila mga higala ingon ana na ang ilahang trend nga gi-adapt. Doon na 16 minutos ang kalabay humada ang alas 8 sa buntag. Taod-taod ato panimbalikan mga higalang istorya aning sabong human lamang sa pipila ka mga pahinumdom. Siguro walang itong dalang sakit tulad ng kolera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig pero malinis pa rin ito at ligtas inumin. Inuming ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health. Good day, everyone! Luckily, we can now file our income tax returns even without physically going to the Revenue District Office with the help of the eBIR Forms app, which are available for download from the BIR website. In this video, we will share with you the step-by-step process on how to file your income tax return using the eBIR Forms app. First, open your eBIR Forms app to proceed to the homepage.
Make sure that you have downloaded the latest version of the EBIR Forms package to make sure that you are using the latest form versions which are available at bir.gov.ph. Enter your tax identification number in the corresponding boxes and select your appropriate RDO code. Provide also the details on your line of business. Complete name, registered address, zip code, telephone number, and email address where you wish to receive your confirmation details. Once the details were completed, click the drop-down button to show the list of EBIR forms and choose BIR Form 17V 2018 Annual Income Tax Return New. Click Fill Up. A pop-up window saying that the background information has been saved and updated accordingly would appear, and just click OK. The BIR Form 1701 or the Annual Income Tax Return for individuals, including mixed income earners, estates, and trusts would appear. For item number 1, make sure that the year corresponds to the year which you're filing your income tax return. Do not modify items 2 and 3 unless applicable in your case. For items number 4 and 5, the details are auto-populated based on the information you have from the homepage. For item number 6, select your appropriate taxpayer type. Just choose the type which is applicable. For item number 7, select the appropriate alphanumeric tax code or ATC. Your choice here would depend on the taxpayer type that you selected on item number 6. For item number 10, enter your date of birth following the prescribed format. For item number 12, enter your citizenship. For item number 13, select No unless you are claiming for foreign tax credits. For item number 16, select your appropriate civil status. For item number 19 and 20, choose No unless these are applicable to you. Item number 21 would be automatically selected based on the ATC that you have selected earlier on item number 7. Since graduated IT rates have been selected, that option was automatically selected here. For item number 21A, select the method of deduction of your choice. We are going to skip part 2 or the tax payable section for now, since this would be automatically populated later after we have completed the rest of the section in this form. Scroll down, then click Next to go to page 2 of the form. Proceed to Part 5 or the Computation of Tax section and go to Schedule 3 or your taxable business income which is applicable to sole proprietor. In here, you will enter the details from your sales receipts obtained throughout the whole taxable year. Section 3A is applicable for graduated income tax rates. For item number 8, enter your total sales revenue, receipts, or fees for the whole taxable year. It is Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Balik na Baygala, din sa ito palagkuyong sa programang Isyu sa Masa sa 90.7 Love Radio. 21 minutos na, human ang alas 8 sa buntag. Now, sa istorya pagyapon aning sabong, matod pa ni alias Totoy mga higala, nga apil si Gretchen Barreto nga nagdesisyon nga panghipuson ang mga sabongero nga nangawala daw. Kay membro lagi siya sa kanang Arkanghel Group. Actually, kuan daw na Alpha Group ni Atong Ang. Mura siya mga higala ba o core group nga panel nga maoy mo decide kung unsa ang i-propose ni Atong Ang. Maingon si Atong Ang kay ni-report sa iya si Eric De La Rosa nga, "Boss, marami talagang nakapasok sa site natin, boss. Marami din, boss, ang nakapasok sa ating palaro na mga sindikato, boss. Ito sila, boss." Ana si Eric De La Rosa. Di wingon dayon si Atong Ang. Hipos! Hiposon! Kurom dayon ang mga Arkanghel mga igala katong Alpha Group
O, ikaw, moboto ka ning plano ni atong nga hutdo nig hipos ning mga naa diri o kini mga naungan niyo nas video diri o nga gi-provide diri ni Kernel sa tuwa mo ni mga naungan ni. Kani, hipos ni. Hipos. Hands up apil si Grita. Na, yes, hipos. Kani, hipos ni. Hipos na. Sa tuwa pa, kung tinuod ng istorya ni Katuto, apil di ay si Gretchen Barito nga nagdesisyon nga panghipuson tong nangawala nga mga sabongero. Karon, hipos na pod. Hipos mga igalas kalabira dito sa kining kuan. Dito mga higala sa Taalik. Kay mo na ro planos gobyerno hipos. Hiposon ang mga kalabira dito sa Taalik. Maunang si Boying Rimulya. Nagsulti nga nakig-coordinate na kuno sila sa naso Japan aron nga maprovidean mga higala o mga gamit aron masisid ng Taalik. Masisid ang Taalik mga higala o makita to ditong mga bukog na maoy ebidensya nga magsumpay sa mga revelasyon ni alias Totoy mga higala. Importante magunang masumpay gyud ang istorya. Moingon ka gipanglabay dito sa Taalik, wa manggani dito bisag bukog dito sa kanang bariles ito nakitaan. So, unsa ray gihimo sa kampo ni atong ang? Gihulga na pod nila ang gobyerno nga basin daw muboto daw ang Taal Volcano. Basin daw muboto ang Taal Volcano para mahadlok mga higala ang mga expert nga musisid kay naay balita kuno ambot la gilagyan bapod ni mga higala ning P-box. Naay kwarta si ato nga pwede man naingnon ni ato nga ang P-box. Ingna din ha nga basin mo buto, basin lang gud para mahadlok ng musisid din ha. Dili yun nila makita ng mga kwan kay unha na tog sisid gamit tawag mga submarine din na pangwaon ta na pangipuson tanan nato ng tanang mga bukog o ato nang dalon to China imuon tog bitsin dito. Unha nila kay kung dili mga higala sila mo diskarte nga hulgaon nila ng mga eksperto din ang musisid anang Taalik. Di na nila hulgaon, masisid yun na diya, makita gito diyan ipanglabay ng mga tao nga naagnas na nga bukog na lay na biling, kalabira na mga higala. So ang pinagamayong diskarte, sabuton ang P-box, magpagawas og statement ang P-box nga ang Taal Volcano nag-alboreto ng ilalom unya base na ay posibilidad nga mubuto para di gud sila makasisid unya samtang di sila makasisid unhan og sisid niya atong ang panguha to ditong mga bukog mga higala ana na din ang diskarte. O iya mga tao di mo na siya atong ang musisid din na iya mga tao sugon daghang kay kwarta siya atong ang gabanig og kwarta mga higala. So kanarong ni gawas nga istorya nga mubutuhay daw mga higala ang Taal Volcano sumpay na anang istorya di ay sa mga nangawalang sabongero nga gilabay din ha sa Taalik para mahadlok ang mga personalities o kining mga personahe sa gobyerno nga musisid kay basig maabtan mga higala o volcanic eruption. Diba? Pagka maayog yung diskartiha. Sisid mo din na. Mubuto na ron din ang kuan. Taalik ron din na. Ay Taal Volcano din na. Patay mo. Ayaw na lang magsisid-sisid din na. Ano ba pagka istorya mga higala? Mauna ro'y gipagawas nga istorya. Og ang suspect ana ang kampo ni atong ang aron nga dili mahibaw-an nga naagyo din panglabay nga mga tao mga higala sa Taalik kay ilang gihulga karon ang publiko labi na kadtong mga eksperto nga musisid mga higala nga muboto ang Taalik para dili madayon ang pagsusi sa Taalik ang muboto ang Taal Volcano para dili madayon ang pagsusi sa Taalik anang mga kalabira na ron din ha mga kaigsuunan nga mga sabongero. Simple ra kaayo diskarte mga higala. Hadlokon lang ka nga moboto na ang Taal Volcano.
Oh? Para di nagyud mga higala masisid ng mga bukog din ha sa mga gipanglabay nila. Ha? Maldito gyud. No? So, despite ana, ipadayon man gyud daw sa gobyerno mga higala para matagaan gyud daw hustisya ang mga nangawala. Matod pa sa pipila ka mga kinibang psychiatrist o mga psychologist mga higala kana bang nag-study sa behavior sa human being. Sa dagway ni atong angko klaro gyud daw kayong namakak. Saya mga press conference ba. Makita gyud daw mga higala sa mga expert nga namakak si atong ang kay dili mag-synchronize ang iyahang mata o ang iyahang baba mga higala. Oh. Mao day na diay ang kuan. Timailhan diay kanang dili mag-synchronize ang mata ug ang baba. Dapat mag-synchronize ang mata ug ang baba. Kanang mo istorya ka nga, ha? Hindi talaga kami niyan, wala kaming pakialam diyan, wala kaming nalalaman tungkol diyan. Ang mata mga higala, di mag-synchronize. Amo na. Oh. Ilhanan daw na mga higala nga namakak ang usa ka tawo. Mao na ilang nakita kang atong ang kung sila ang paistoryahon. Napoy niingon dere nga lie detector test di man na wala man ang lie detector test dili man na valid and binding mga higala pag abot sa korte. Bisan pa og moingon ang lie detector test nga namakaka di man na dawaton dito sa korte. Di man na masuportahan mga higala og scientific conclusion ng lie detector test. Di ba? Wala pa mga higalay gidawat ang Korte Suprema nga instrumento nga gamiton aron masakpan ang tao nga namakak. Otherwise, kung himuon na sa Korte Suprema, wala na tay mga judges nga mo determine kung ang tao na makakba o wala. Ang mga witness na makakba o wala. Mawala na ng mga judges kay na may gadget nga gamiton. Di ba? Kung na gadget nga gamiton nga mo determine kung ang tao na makakba o wala, wala na tay huwis. Wala na tay istoryahan diya. Ha? Ang trabaho sa huwis, diretso na lang ka, sintensyahan ka na diretso, na makakman ka, okay, na ay conclusive nga kuan resulta sa machine. Di ba? Wala trabaho ang huwis. So hangtod karon kanang lie detector test wala na siya because very vulnerable na siya mga higala sa other factors. Like nakuyawan ka, ang imong heartbeat mo paspas man na. Ingnon ka, makaka kay paspas ang imong heartbeat, di ba? Nakakita ka sa imuhang crush nga lawyer ato sa imuhang test nimo, nakuyawan ka. Nitaas ang imuhang heartbeat. So, ingno na ka, nga positive ka, nga namakak. Dili. So, dili siya mga higala conclusive. Conclusive siya kung negative. Pero kung positive, dili siya conclusive. Burapod siya og sa drugs. Kung negative ka, conclusive. Pero kung positive ka, di pa na siya conclusive. You need to undergo another level of examination para mahimong conclusive. Di ba? DNA testing, conclusive. Dawato na sa korte mga higala. Unless kung naay mga tampered nga makitaan ang korte, dili na siya mahimong questionable mga kaigsunan, di mahimong conclusive. Sapay uban nga mga testing. Kana mga psychological test, conclusive na siya mga higala because those are based on science. Scientific studies. Di ba? Mabitaw na nga daghang mga psychologists ang ginapatawag mga higala sa korte. Tungod kay ang ilaha mga statement mga higala can be considered as a testimony of an expert, and that is valid, or those are valid and binding mga higala before our court. So
kanang mayong ka nga ipailalom si atong ang og lie detector test, labo. How about kung si atong ang grabe na ka-expert sa pagpamakak? Di na ginwagi kulba mga higala. Wa tay mahimo dia. Di ba? So, kaning gingon nila nga usaon pagdakop sa namakak bagyo ni si atong ang og si Gretchen, iagi gyud sa korte. Kaso lang, ang di makatulog si atong ang tungod kay pertining daghana, ang kaso mga higala is heinous. Once heinous crime, no bail recommended. So you have to file a petition for that purpose mga higala so that you will be allowed to post bail as a matter of right. Pero kanang imuhang petition, di na siya matter of right. Murag matter of privilege na lang na. Imuhang ingnon nga weak ang mga ebidensya ni Totoy o sa prosecution mo na kinahanglan mo makapiyansa ka. Or ingnon nimo wala kay plano nga musibat. Na kanang way plano nga musibat murag diha man duol gyud nang si atong ang og mapailan ni kaso kay daga magkwarta. Anyway, pwede man ni makalupad mga higala na mga private nga mga jet. So bisan pag na-hold departure order ni makasibat magyapon ni si atong ang na lisod gyapon. Pero kung no bail, wala, guba ang yahag yung negosyo. Tanang yung negosyo, wala na. Pitmaster, wala na. Kung mapriso si atong ang mahigala or mahimo siyang wanted. Kay sako lang sige kog iskan ani mga higalang mga video ni Tutoy. No? Ligon yung kayo ang mga testimony. Hasta pa ang angkor sa GMA karon. Igo suway dining mga higala kay gihulga daw sa wa mailhing mga tao. Kay nganong naghatag og mga balita nga nakadaot kang atong ang. So meaning, ang naghulga ani naas kampo ni atong ang kung dili si atong ang. Di ba? Kay alang-alang ang muhulgaan ni Totoy. O nga si Totoy may nanghagad nga interviewon siya kay iyahang i-reveal ang tanan niyang naibawaan mahitungod aning mga covert transaction ni atong ang. Di ba? Kaning patay-patay ang mga sabungiro nga tikasan. Kaya magsugal, mao gyud nang illegal gyud na siya mga higala or immoral gyud na siya. Naamang din ha ang tikas. Maunay kinaiya gyud sa sugal, tikas gyud na gyud tikas mga higalaan ang sugal. Muna nga bisan sumala ang kasulatan, dili na siya madawat. Sa CBCP dili siya madawat og sa ubang mga religious sector kay naay tikas bisag naa pa kay dinay mga rules and regulation nga imuon. Di man na masunod naa gyud tikas anang sugal. Sa malipat lang na din mga kaigsuonan. Ha? Kana maganing masyar-masyar din na sabungan kanang ipalahos-lahos ka. Ingnon dayon ka og mapildi itong nagmasyar ingnon ka. Di man ikaw kung kasugal siya man ana palahos ba? Lapos-lapos mga igalang style. Pero wag ko sila kasugal ikaw god galing lang napildi siya mo nang ingon siya nga ang iyang kasugal katong pikas. Pero wa siya tahanan dito kay wa man ikaw man iyang kasugal pero gidaog to kuliktahan kaniya. Ana ba lipat-lipat nga style. Kanang mo pasultada og mahina malakas. Ha? Usa may hinungdan din na sa may Davao del Norte usa ka sabungan diha may gana ulas malitbog. Naundang din ng kusog kayong paderbe-derbe kay pasudlan man diha mga higalag tag 3-4 kasultada moabot naman sila tag 70 kasultada nga to sa kagatos kasultada diha pero naa may tag 3-4 mahina malakas sinandukay gyud mga higala. Kaya kana i-apply na nimo dito sa Manila Arena ni atong nga ihawon ka. Tagtaron ka dito sulod sa mong kakaos, patay ka, di man ka basta-basta kagawas dito, makasulod ka sa Manila Arena, di na po ka basta-basta makagawas. Kung dili panahon nga tinggawas. Ingon ana na, maghimo ka ginana dito, sultada mga higala nga, mahina malakas. Dili ito unas, tuloy lang po na. Ha? Sa malitbog, karon okay na daw malitbog. Okay ng management. Halos na sa bungan, matina itong una pa na, mangyapon na, makalusot mangyapon na. Pero, dili hinimuan mga higala sa management. Nga na,
nagyoy mga sabungiro nga mga tikasang yung dagko. Kay sugal gani sa hantak na amang gyapon na kada mga sirong-sirong mga higala. Maunay rason ngano nga dili na madawat ang sugal kay naalagi tikas. Actually kung sugal-sugal lang dili man gyud na siya ingon nga halang sa kaluluwa. Kay na may uban nga mga adunahan malingaw mga higala di man na sugal sa ilaha, lingaw-lingaw ra man na. Ang sugal kanang kwarta nga imuhang gamiton sa imong pamilya para sa imong basic og necessity nimo nga imuhang ipusta nga way kasiguraduhan mao nay sugal. Pero sa ila kada mga dato di man na sugal kay naamag yun na sila budget mga igala nga maglingaw-lingaw. Entertainment na sa ilaha mga igala nya kauman mo himas-himas ana din ang mga buwagaw buhok nga mga chika babe. Entertainment lang yun na sa ilahan ng mga sabong din na. Diba? Kanang kasino. Pero nga tos mga kabos, nga nanimpad in taon mga higala nga maghurumentado ang iyang kapital nga gamay kayo, amo na isugal. Hasta pambayaray mga higala sa Davao Light ug Sumater District, iapil nagpusta mga higala kay mudaog lagi kay timpo kayong manok. Unya, ang kontra, gilubag ang tari. Pusta gyud karon kay nasipyat man. Nasipyat man. Disgrasya. Amo na. Mao na kasiguraduan ng sugal. Mao na nga dili gid siya madawat morally mga higala. Ang legal makadawat, makaalaw tungod kay mingon man nga hugtan natong regulasyon para way tikas nga may tabo. Kay dako kaayo nig matabang sa atong panudlanan. Matabang panudlanan. Dako og makongko ang mga regulating body anang sugal mga higala. Taw-taw, balik taw man lamang pipila ka mga painom. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa.
Alright, balik tayo gala din sa ito palagkuyog sa programa ng issue sa masa samtang 42 minutos na kalabay human ang alas 8 sa buntag. Wagid tay malauman diya bisan pag kapilata mo ingon mga higala pahinumdom nga ang online nga sugal ang katurang mga legal age ang pwede bawal ang mga minor. Ingnon nato kadto mga naglisod sa ilahang panginabuhian bawal mag-apil-apil kay musamot kapuraot o maproblema ang inyong pamilya. Ang problema din ha usaon man na pag-implement ng nisgutan nga mga regulation kaysa may mo implement ana. Sos Ginoo ko ha. Mo na ingon ana kalisod siya mga higala. Tungod kay lisod siya ipatuman. Ang mga regulation, wag tango na ng regulation, ipatuman ang total ban. After all, may mga sugal din na may mga sabungan. Adto ka dito. Na may mga kasino. Adto ka dito. Di pa ka na, makaalibay ka sa mong asawa nga mo gawas ka kay matukaw sabungan, di ba? Sa dihara ka online. Ingnon ka karon sa mga asawa. Dihara ka, puyo. Na may online. Pag online lang. Ayaw ito kato-ato na sabungan. Manghimas na po ka dito ato mga bugagbok. Ana ba? So, kuan siya. Kanang dili kay siya mga higala ni City. Ang issue lang kwarta. Pero ang distraction mga higala nga mahatag, ilabi na nga ito sa tuang mga kabatanunan, labihan kadako. Mga ungo na anang online nga sugal mga higala. Mangawat na din ang makaldero, patiro lubi. Mahal na ba kayong lubi daw ron? Grabe daw, kinawatay mga higala para lang gamiton ang proceeds ana nga sabong mga kaigsunan. Alright na. Parain tagamay. Ang Chinese envoy gipatubag karon sa Department of Foreign Affairs. Labot silang pagban kang Senador Francis Tolentino nga mosulod dito mga higala sa Macau. Sa kini mga higala nga China. Kay critics daw kaayo si Francis Tolentino sa mga hinimuan sa kini nga China din sa West Philippine Sea. Kay mao man po'y sugo mga higala ni Risa Hontiveros ang friend ni Risa Hontiveros nga si Llamas mga higala, si Ronald Llamas. Nako po. So, nadaot si Chiswa pa kadaog. Nadaot pa sa China mga higala. Imbes nga makadto siya sa Macau, sa Hong Kong, sa Beijing, sa unsa pa ni mga lugar nga ginatuan sa China, giban na mga higala si Tolentino, di na makasulod. Kay identified siya nga grabe ka kritik sa China. Umatod sa China nga makadaot daw sila hang dasod o makadaot sa relasyon mga kaigsuunan tali sa Pilipinas ug China ang gihimo ni Tolentino. So di na makapangumprag t-shirt para sa eleksyon si Tolentino to sa China kay ban na siya dito may gala. Butang nga gusto daw tinawon sa ang gobyerno sa Pilipinas unsay rason kay sila ang pananaw si Tolentino igo na daw nag-istorya isip Pilipino depensa sa ato ang nasod nga dili ma-squat sa mga inchik mga kaigsuonan ang West Philippine Sea nga naatay gitawag og kining jurisdiction mga higala ana nga nasgutan nga lugar. So maunay kuan karon init pod nga issue mga higala. Ang ato lang mga usa lang usay best interest sa ato ang nasod din. Actually ang atong gina-claim din na mga higala. Namagoy tulo ka klase ning territory, no? Naata mga higalay gitawag og internal water. Naatay gitawag og territorial water. Naatay gitawag mga higala og kining third layer contiguous zone. Og kani mga higalang ikaupat 12 miles nautical
12 nautical miles exclusive economic zone. Kaning first 3 layer na ata mga higalay gitawag ani og fiscal autonomy, na atay judicial jurisdiction, kaning first 3 layers mga kaigsunan. But sa 4th layer, kaning 12 nautical miles exclusive economic zone, wala tanay exclusive jurisdiction din mga kaigsuunan. Ang ato na lang din kanang kuha naman gula siya, overlapping na sa ubampod nga mga nasod sa ilaha pong 12 miles exclusive economic zone. Nag-overlap na tali na. So, bot pasabot, dili na to exclusive siya mga kaigsuunan. Ang pangalan lay exclusive din but the actual implication dili siya exclusive because nag-abot na din ang Vietnam, nag-abot overlap, ang Malaysia nag-overlap ta din ang China nag-overlap ta din So mao na nga ang giingon sa balaod, coordination, joint venture for utilization, extraction of natural gas, no? So more on kuan siya kana bang cooperation mga kaigsunan. Mo na lang ato adin cooperation, joint venture, mo ray naa sa to adin ang mga Pilipino kasagaran wa makasabot ana mga higala except those mga Pilipino nga nasayod sa teknikalidad. Taud-taud, Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Basic. Love Radio. Balik ta mga kaigsunan. Ito ang gisgutan. May ning maklaro ba? Now, kay si Tolentino, giba naman gos China. Unya ang China karon, through sa ilaha may galang special envoy des Pilipinas. Gipa-explain nganong gibana ninyo si Tolentino sa mga lugar sa China. Hong Kong, Macau, Mainland China, Beijing, ug uban pa. Basta under sa China. Now, naay wala kayo masabti sa mga yanong tao. Sa ako rin na-mention kaganiha mga higala, do na tay upat ka layer sa atong jurisdiction dinha sa atong kadagatan. Una, internal water. Natay exclusive jurisdiction din. Ikaduha, territorial water. The same. Ang third level na to, kanang gitawag na to contiguous zone. Nagyapunta din hay jurisdiction. Kaning controversial mga higala, nga giingon natong 12 nautical miles exclusive economic zone, sa pangalan lang ng exclusive. Dili na exclusive para sa mga Pilipino. Nganong dili siya exclusive tungod kay naanay nahitabo din hang overlapping sa 12 miles exclusive economic zone pod sa uban nga mga nasod like Malaysia, Vietnam, China ug uban pa. Mao na dili siya exclusive, pangalan lang ang exclusive. Wala na ta dinha mga higalay judicial jurisdiction. Kung naay may taboda, di na pwede nato dire files Pilipinas. Wala naman ta din ay judicial jurisdiction mga higala. Unsay naa sa tuwa dinha, tulo na lang. Exploitation, utilization, o kanang mga joint venture mga higala nga mga agreement with other countries nga naapod sila din hay exclusive economic zone. Mauna din ha ang istorya. So ang pangalan ana lang ang exclusive, but that is also exclusive economic zone sa ubang mga nasod. Kung ato siyang sabton mga higala manggod, mao ni siya ang giingon nga res communis. Unsa man ang res communis? All
owned by everybody. Murag katong uyab nimo kaniadto. Owned by everybody. Dili kay kanang pariha sa imuhang gipanguyaban sa pagkakaron nga res nullius. Unsa man ang res nullius? Owned by nobody. Mo na dapat panguyaban nato kanang res nullius, owned by nobody. Pero kaning giingon natong exclusive economic zone, 200 miles nautical miles exclusive economic zone. Risk communist ka na siya. Owned by everybody. Di ka pwede din na mangural. Apil nga tagihan China, Malaysia na. Ang nakaparat lang aning isyu kay gusto sa relihon sa China tungod sa mga natural gas, petroleum nga deposit din at the same time fishing ground nila mga kaigsuunan. Munang hastang ubang nasod ni Karingga. Kaya ang nasabtan manggod sa ato ang mga kaigsuunan nga dili pa kaayo hanas ani mga higala nga isgutan provision sa balaod. Exclusive ko na nato, ato na. Pero karon ako nang istorya sa inyo maora nay exclusive nga dili exclusive. Mura nagkadtong inyuhang asawa nga nilarga dito sa Middle East. Nga sa inyong pagkasal, exclusive ra siya sa imuha. Pero paglarga niya Middle East, dili naka-exclusive. Kay naanay daghang uyab ditong mga bangasong langyaw. Mura nang istoryahan. Exclusive sa pangalan. Pero ang kamatuoran, dili kita exclusive din because kana nga iryahan na risk communist owned by everybody. Murag katong imong uyab kaniadto. Diba? Munang mangita karon og bag-ong uyab dapat risk nullius. Owned by nobody. Nobody but you. So, ayaw mo ka-confuse, ana. Wala na tayo jurisdiction. Naay patay, may tabo, di adapita, wala na jurisdiction ang Philippine Court. Wala na. Exclusive nga word, wala. Pangalan na siya. Ang atoa din utilization, exploitation, joint venture. Agreement among countries nga naka-overlap po din Pero kung moingon ka nga ato agil exclusive dili. Wala na mga igalag nga mata og morning sigig huna-hunaan ng exclusive nga di man gyud nato ma-exclusive na. Ang ato ang exclusive kaning mga internal water, territorial water, contiguous zone. Ni natay mga jurisdiction. Di gyud pwede mga igala sudlon sa bisan kinsang langyaw nga nasod. Dili siya pwede sudlon. Tungod kay exclusive na. Di ba? Emmanuel Malingke, sir, good morning din So, lisod mga higala sabton ang ingnon nga ato na ka exclusive. Pangalan na exclusive. Pero ang tinuod din na risk communist na siya owned by Dimini, owned by Malaysia, Philippines, China, Vietnam, daghan tang tag-iya ana. Daghan tag-iya ana. So dili na kaayo bugat mga higala sa tua. Naalang gyud kanang lama sa politika. Kay gusto nila iduhig ang previous administration nga ingnon nga gisurrender na sa China. Kay kanila gipong China, gusto pod nga ilahang exclusive, nga dili man na nila exclusive pod. Ganang ginaingon na to, nga risk communist na siya. Tungkol kay ang tanan diyang mga mananagat, ma-Pilipino ka man, ma-Malaysiano ka man, ma-Chinese ka man, ma-Taiwanese ka man, ma-Vietnamese ka man, pwede ka din na mangisda.
How about the utilization of natural resources din na yun? Kanang mga natural gas din na. Mao na ginaingon. Nga, we have the right to exploit, develop, discover, and joint venture. May pinakadabis din na mga kaigsunan. Mag-joint venture ta. Pero maghinakog ang China, kay gusto nila sila lang, exclusive, maunay ato ang habol. Munay habol na to. Kay naatay, part yun din ha, kay part na sa overlapping mga kaigsunan. Res communist, owned by everybody. Nga dunay overlapping din ha, mga higala, anang iriyahan na. Oy, wa naman po tayo oras mga higala ha. Thank you so much sa inyong pagsubay. Dini sa ato ang programa, wa gyud mo mobitiw. Antod karon napay pulo ka buok. Sige pagpaminaw mga higala. Way labot ning nga 200 man siguro ning gatan-aw sa to ang programa. Thank you so much. Sa to ang mga ka-ISM, ayaw kalimot, paki-like and share lang sa to ang mga higalang Facebook page. Salamat kayo. Sa to ang mga listeners, over 90.7 Love Radio. Daghan kang salamat sa inyong pagsalig. Ning kamot po mi diri nga kada adlaw mamahimong exciting. Ang ato ang diskusyon mamahimo mahigala nga pagtulunan alang kanatong tanan. So ato ang iedukar ang ato ang kaugalingon dinhi sa isyu sa masa sa mga isyu mga higala nga nagapanghitabo. Unya na po tay gamay gud nga istorya nga pagilok lang para ganahan pod mo kay ang kinabuhi nga wa nay gilok. Way lami mga kaigsuonan sa klaro-klaro lang pagkaistorya. Ay nako. Pero ora ta mga higala mabulag-bulag. Atong bulawanong pulong o pulong pamalandong karong buntaga. Higala, sayra ang imong kaugalingon. Tungod kay kini ang sinugdanan sa imong kaalam. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Sa magkausapa, daghang salamat. Maayong buntag. Standby sa mga balita ni Uncle Boy og Ariana. Din sa 90.7 Love Radio. Sa magkausapa, maayong buntag and keep safe always, mga bay. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.